Radio Kambana Live Report. Generally peaceful ang dakbayan sa Oroquieta. Kini ang gipahayag ni Oroquieta City Police Station Chief Police Major Roland Donor. Giangkon sa opisyal nga adunay mga natalang kawat, robbery, carnapping ug uban pang krimen sa buhatan sa kapulisan apan wala kini nagpasabot nga gubot ang nasangpit nga dakbayan, sanglit gikonsidera lamang kini nga usa ka dakong hagit sa padayong paglambo sa dakbayan sa Oroquieta. Kalabot niini, gisiguro sa opisyal nga andam moatubang ug musulbad ang kapulisan sa Oroquieta sa bisan unsang krimen nga mahitabo sa dakbayan aron masiguro ang pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa lugar. Una nang gituuhan sa opisyal nga ang iligal nga droga mao ay kasagaraang hinungdan sa nagkalain-laing krimen. Kung adunay iligal nga droga, gilauman na ang uban pang krimen sama sa kawat, robbery, carnapping ug uban pa. Nasayran usab subay sa pahayag ni Police Major Donor nga kasagaraang biktima sa carnapping sa dakbayan sa Oroquieta mao ang mga motorsiklo subay usab sa talaan sa kapulisan. Okay, no, so far natay mga 3 cases nga na-file for the crime of carnapping. Sakit yun paminawon. Kanang word nga carnapping. Ako lang pong isulti ninyo no nga all of these carnapping incidents mga motorcycle ni. Okay. Muna nga dili kay taranta makadungog carnapping pero ang motorcycle bililhon ba gyapon na jo. Pero ang pinaka-detail ani is dili nawala siya nga unattended. Okay. So dili ingon bitaw nga by force or by arm anang kwan kining intimidation gyud naagid siya dili kana ning mga motor nga giparking lang nga duna poy gamay negligence. Okay. Ngay nahitabo nga carnapping nga gibilin ra sa gawas na ara sa dalan gipark ang motor. So kanid siya kining nang nasa murag gahatag tag opportunity. Munang mingon gani ko mingon mi PNP nga peace and order and crime prevention is a shared responsibility. Yes. Di gini pwede namo makaya. Kay ug moingon ka nga ay di halang na i-parking kay nabitaw pulis na di gina mahitabo nga amo nang mabantayan all the time because we cannot detail one personnel kada isa ninyo nga mobantay anang yung motor. Una nang giklaro sa opisyal nga ang maong mga panghitabo ang dili makatandog sa kahapsay, kalinaw ug seguridad sa dakbayan sa Oroquieta. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si WD15 Kimberly Mahinay, danag sa dakbayan. Radio Kambana Live Report.